Yor, may buntag. Sa iyo kay mata nyo ba? Kay Mantos Mercado, palit isda. Kay ipulaan namin sa baboy. Bigli kay sa nanyo. So, magprito, niya, magkilaw, niya, maginununan. Ah, murag sigurado, hurot yung bahaw ninyo. Murag na pa may bahaw siguro dito. Ako lang niya i-upload nyo. Bye! Nyor, paingot to. Mana ulot to. So, ngaon na ta. Over and out. Bye.